Totoo ba mo dol nga una mamatay ang tao dol, bayaran niyang tanang iyang mga buhat nga dili mao ning kalibutan na mintras buhi pa siya dol. Pero ako dol motuo gyud ko dol. Ako sa una dol, wa gyud ko ideya ning mga basahon sa Biblia dol. Wa gyud ko ideya ni dol. Sukad ni basa ko aning Biblia dol, murag nahayagan yun ako nga pangunahuna dol. Pagsugod na kong basa sa Biblia dol, ako gingingon sa Ginoo dol nga Ginoo, pasabtag yung ko aning kaning akong gibasa aron makasabot yung ko sa kinabuhi dol. Ang una gyud dol, ang tao dol mamatay gyud. Ang ikaduha, ini kamatay ni mo dol, tiaan tag mo dol. Comment lang mo diri dol, og dili ni tinuod akong gisulti ni dinhi dol. Una mamatay ang tao, ang tanan niyang sa dol iya ginabayaran. Kay sigon nga ang Ginoo na tao dol, dinhi ning kalibutan na dol, ning sagol siya dinhi, ang Dios ni sagol. Pero sa kabubuton nga siya nahimong tao pinagi ni Jesucristo dol, namatay ang Ginoo dol, namatay ang atong Ginoo. Pero una siya namatay dol, gibayaran niya ang tibuok kalibutan nga mga sala dol. Giangkon niya nga ang tanang tao na isala. So giilog ta niya sa sala dol, kuha ta sa Ginoo aron doon na siya katungod nga kitang tanan adto na niya magbayad dol. Namatay ang Ginoo sigon sa giingon, mamatay ang tao nga bayaran niyang tao ang mga sala. Sigon ang Ginoo nga walay sala ning bayad sa mga sala sa tao aron ang tanang sala iyang mapasaylo dol, siya ay magbubuot. So tian ta mo dol, ayaw mo kagool nga comment lang mo diri dol, nako dol. Sigon sa akong nasabtan sa Biblia dol, ang tao una o biyahe sa gingon nga mamatay, magbayad gisis yung mga sadol. Ang example na ko dol, kay giingon man sa mga pare o uban pang mga relihiyon dol, nga dunay langit o impierno. Pero pasaylo ako ninyo dol, ang langit o impierno dol, sutian ta gyud mo, naaara din hinato ang buhay pata. Unsam na siya dol, niingon man siya ang Ginoo, ang tao na mamatay bayaran niya yang sa. So dinhi pala nga buhi ka, kung ikaw magbuhat og di mao dol, pagbayad jud ka. Unsa man na mao na impierno sa imong kinabuhi, suway lang dol, buhat og binuang. Diba magbayad jud ka dinhi sa pangitaon mo yung kas gobyerno dol, kay padakop mo yung ka. Pag buhat og mga illegal dol, prisuhon man yung ka. Kay niingon man dol nga ang tanang balaod dinhi sa yuta gipanalanginan gina sa Dios. Mao na dol nga ang pagbayad nimo sa imong sala diri dol, diri gid sa ato. Dunay pagbayad dol nga personal. Unsa man na siya dol, kabubuton sa Dios nga doon natay mahimong unya nga mga balatian, kasakitan, mga pag-antos. Ayaw mo pagtuo dol, kamawara bitaw nang giingon diri dol nga unsay to imong binuhatan, hinumdum raw niya mo.
ug unsa inyong gibuhat sa una nga dili day lalim nga ikaw magbuhat sa ingon ug dunay magbuhat usab sa imo karon. Sama lang ani dol sa ato lang pamilya dol. Buhat kag di pa mga maayo imong mga anak pangin. Inigabot sa panahon dol na ay magpurisyon imong mga anak, na ay purisyon imong mga anak. Butangan ka sa Ginoo problema dol nga sama sa imong gibuhat sa una. Sa una di ka patoo, na ay anak nimo di patoo. Og ikaw badlongon sa una, nga murag ikaw ray makamao, na ay mo tumaw nga imong mga anak nga gusto nga ipapasan sa Ginoo aron makaila ka nga ang buhat di ay nimo sa una dili mao. Nagtuman ka sa dili kabubuton sa Ginoo. Unya mangagho ka lang niya unya dol man ang muhangad ka sa langit. Ginoo naluya na ko ani akong anak nga nagpabadlong. So mulingi kasi mong agi dol. Mulingi ka unsay imong gibuhat sa una. Nga dili di ay lalim. Mao nang slight dol nga gitawag ang imperno dol naara dinhi nato. Agaan tas Ginoo mga kasakitan dinhi sa yuta aron magbayad ta dol. Unsa man ang uban dol kanang magabuso sa lawas nga dili sobra na. Kay ningon ang Dios dol nga ang sobra nga binuhatan sa tao sobra nga pagkaon makadaot gina niya. Unsa man ay dol pasabot nya doon na kay mga binuang nga dili maayo mapalabilabihon ka dol. Naay gigutom, naay angay tabangon, murag maniguro lang kag imo dol, baliwa lang nimo. Udangat kunya ana ug ang Ginoo maningil diha nimo. Usaon mo kapag pagningil sa Ginoo? Tagaan kag balatian dol. Ang imong kadaw, ang imong kadi manggihatagon, anha ra ka makahinumdum diha dol nga mismo sa imong lawas magpamati ka nga doon na kay gibati na kinahanglan ka og tambal aron ka maayo. Unya hapit na lang kung ikaw dunay sakit dol murag igo murag hutdon ng imong kwarta sa paggasto anang imong kayang tao gusto mabuhi dol. Mao na ang imperno sa tao dol, bayaran nimo tanan sala dinhi sa kalibutan mintras buhi pa ka. Hantod nga muhangad ka sa Ginoo nga pasaylo ako Dios ko kay naingon ako niini tungod kay ako palabilabihon mapahitas yon mao jud ay kontra sa Ginoo dol. Pero naingon ng Ginoo dol siya andam gyud og tagana naghuwat gyud ang Ginoo nga moduol ta niya. Ningon ng Ginoo dol ang kung ikaw gali mo sunod nako ayaw na gyud paglingi-lingi. Sunod nako ayaw paglingi-lingi. Unsa man na dol istoryaha dol nang pasabot sa Ginoo kung ikaw magbasol ug maghunahuna mangayo og pasaylo sa Dios ayaw na pagbalik sa mga buhat na dili mao. Ayaw nagbalika imong mga tinunto. Kay ang Dios andam karong adlaw hangad sa langit mga idol. Kay ang ingon ang Dios ang Ginoo ang kaluwasan karong adlaw mudangat diha kanimo. Sama sa duha ka tawo dol sa kiliran sa Dios nga sa Ginoo nga gilansang diha sa cross. Ang usa mabugal-bugalon nga ningingon kanaog diha sa imong cross ug luwasa kami. Niingon ang usa sa kilid diha sa atong Dios nga makagagahom nga si Jesucristo ang pikas ningingon ayaw pagsulti ni ana kay kanang tawhana diha nga gilansang sa krus dili angay nga siya pahamtangan og igo ni anang iyang kasakit karon
nga gilansang siya sa cross kay wala siya sala. Nya ninglingi ang atong Ginoo dol unsay iyang gisulti dol. Niingon ang tao, Ginoo, iuban ko kung maghari ka na didto sa imong gingharian. Unsay gitubag sa atong Ginoo dol? Karon gayong adlaw. Mahiuban ka kanako sa gingharian sa akong amahan. Mao na dol. Ang usa ka tawo makasasala dol wala na magkinahanglan og moingon pa ka nga moadto ko moari ko wanda siya. Ingon ang Ginoo, karong adlaw mahiuban ka kanako sa kong gingharian. Unsa may pasabutan na dol? Kay giingon day sa Ginoo nga kun mangayo day kag pasayda dol bisag asa ka dol. Basta ang imong kasing-kasing tinud-anay nga nagbasol o nangayog pasaylo sa Dios nga makagagahom sa tanan. Mao to dol, inumdumi na dol ang langit ug ang yuta, ang langit ug ang impierno dol dinhi na sa yuta nimo tagamtami. Ang imong kasakitan, impierno na sa imong kinabuhi. Ug ang imong kalipay niya usab sa yuta nga mao ang imong gipuy-an karon matagamtam nimo dinhi ang langit nga ang imong kinabuhi. Kanang sayon kaayo walay mga kakulian dol. Labi na gyud nga magsud-ong ka sa imong pamilya, sa imong anak na sila malipayon dol. Mao na lang na dol ha.